siya day. Ay, day. Hey! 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 Ang lolo din, masukon day. Ada ba? Hey! Higa ba? Higa. Ayun day. Pag higa ba? Apa? Tak. Ganito, tarahan na. Day, pwede ka masukon ka day. Kaduhan day. Kaduhan ka. Hey! Day, nga ako day. Tabangan ako day. Ayun, puto day. Nabalin na day. Ayun. Ayun. Tagal, piso day. Piso. Lagyan ko piso. Piso. It's the motherfucking Digo Double G. Snoop Dogg. Hey! Hey! Yun mga ka-idol, hanggang dito yung video natin. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe mga ka-idol, subscribe my channel. Ayan mga kasama. Oh, tapos ko ang anak sa ako yung happy birthday! Advance. Shoutout pala sa kasama namin dyan na huwag ka lang magtampo. Mark Jong Bigada. Thank you so much, sir. Shoutout ka Mike Jong Bigada. Balik ka na. Mga ka-idol, lang din, pagka-follow sa atong, Facebook page. Ayan, Kognanil Vlogs mga ka-idol. Ayan, nasa screen mga ka-idol. Bye-bye!